Nagkatigom ang gatusan ka mga Davaoenyo sa San Pedro Square, Davao City alang sa prayer rally nga nagpanawagan og accountability, transparency ug hustisya. Ang kalihukan gihimo isip pagpakita usab og suporta sa kaparehong prayer rally nga gipahigayon sa Luzon uban sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Naghiusa ang mga partisipante gikan sa lain-laing sektor sa malinawon nga pag-ampo ug pagpahayag sa ilang panawagan nga mapaligon ang integridad, maayong panggamhanan ug pagtuman sa balaod. Mitambong usab sa kalihukan na pipila ka mga konsehal, mga opisyal sa barangay ug mga volunteer groups. Matud pa ni Davao City Councilor Temujin Tech Ocampo nga kinahanglan na ang pagpakabana ug manghilabot alang sa kayuhan sa nasod. Wala nagpasabot. It is not about Marcoleta. It is not about not even the INC. It's about kitang tanan. Ang INC, nagsugod lang sila. Kita, nisuportan nila. Tungod kaya nakita na ito, kinahanglan na gintang magpakabana o mangilabot. Gipasiug dasab ni Davao City Councilor Danilo Dayang Hirang ang kahinungdanon sa pag-ampo ug panaghiusa. We are one. Palakpakan nato ang atong Pilipinas o proud ta as Pilipino. We are one because number one, gikuha ang ustisya natong tanan. When we are talking about justice, kanang babae nga nagunit og timbangan diha, gitabunan ang mata ana kanang justice symbol. Dapat walay pili. In the implementation of unsa ang balaod, dapat walay pagdapig-dapig. Samtang usasab ka Davaoenyo ang nagpakita og suporta sa INC uban sa hiniusang panawagan nga we are one against corruption. Yes, namin diri aron mo suporta sa Iglesia ni Cristo. Suportahan nato ang mga tao nga nagapadayag sa ilahang tinguha nga makabot ang hustisya. Sa kinatibukan, malinawon nga nahuman ang prayer rally nga gipasiugdahan sa hiniusang pag-ampo ug panawagan sa mga mitambong. Samtang lauman sab ang ipahigayon nga kaduhang hugna sa prayer rally sa susamang lugar unyang alas 6 sa gabi. We are one! Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radzuman Karin Beltran, Tatak Araman.